Juan Kapitulo 7. Human niini, milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot molibot sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payagpayag. Busa ang mga igsuong lalaki ni Jesus miingon kaniya, "Biya dinhi og lakaw ngadto sa Judea, aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila dili magpasudayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man ini mga butanga, hala, ipadayag ang imong kagalingon sa tibuok kalibutan." Kay bisan gani ang iyang mga igsuon, wala motuo kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ang tanang panahon husto alang kaninyo. Apan ang hustong panahon wala pa moabot alang kanako. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo, apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Padayon kamo ngadto sa kasaulugan, dili ako moadto, kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako." Iya kining gisulti kanila, ug mipabilin usa siya sa Galilea. Sa nanglakaw na ang iya mga igsuon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nangita kaniya didto sa kasaulugan. Nangutana sila, hain man siya. Ug diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghungungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon, maayo siyang tao. Ang uban usab miingon, dili kana tinuod. Iya hinuong gilibungan ang mga tao. Apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo ug nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo ug miingon sila, "Giunsa man ining tawhana pagkahibalo ug daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gitudlo dili gikan kanako, kundili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios, mahibalo kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon ug dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako?" Ang mga tawo nanubag, "Giyawaan ka, kay kinsabay nagtinguha pagpatay kanimo?" Si Jesus mitubag, "Usa lamang ka milagro ang akong gihimo ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlong ipapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod ug dili si Moises ang nag-una niini, kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlong ipapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlong ipapahulay? Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan." Pipila sa mga tawo sa Jerusalem maingon, "Dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? Tan-awa nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas walay masayod kung taga-diin siya. Apan kitang tanan nasayod taga-diin kining tawhana." Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog miingon siya, "Nakaila ba gayud kamo kanako ug nasayod ba kamo kung taga-diin ako? Wala ako moanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuon. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako." Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tawo didto mituo kaniya ug miingon, "Inig-abot sa Mesiyas, maghimo ba kaha siya mas daghan pang milagro kaysa nahimo niining tawhana?" Ang mga Parisiyo nakadungog sa mga tawo nga naghunghungay niining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila ug ang mga kadagkuan sa mga pari nagpadalag mga gwardya sa templo
aron pagdakop kang Hesus. Si Hesus miingon, ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon, ug unya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako apan dili ako ninyo makit-an, kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay, asa man di siya moadto, nga dili man kita makakita kaniya? Moadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego, diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug didto manudlo siya sa mga Grego? Unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan, ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw mibarog si Hesus ug miingon sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga mutuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Hesus niini mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna wala pa ikahatag ang Espiritu, kay wala pa man mabayaw si Hesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao didto ang nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon sila, kining tawhana mao gayod ang propeta. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa nabahin ang mga tao tungod kang Hesus. Ang uban gusto unta nga modakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga gwardya na malik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardya, nganong wala man ninyo syudad ang anhi? Sila mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? Ang mga Pariseo nangutana kanila, may usa ba sa ato mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kini mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga nagikan sa Galilea.